usa pa sa akong rason ngano nga dili angay mangutang ang lungsod nya ipalit lagyuta para ihap panghatag ngadto pagyud sa usa ka ahensya nga nasyonal. Sa among lungsod sa Gindulman mga higala, Engineer, kato mga litrato sa Sitio Punta. Sa among barangay yun, sa Tabahan, Sitio Punta. Daghang na nimuyo diha mga higala. Karon mga panahona. Kanhi, kuna siya daplin og dagat na mga higala. Kani adto wala kayo pay namuyo diha. Nya, gitawag manag punta. Ano? Mura ba na siya og kanang nagatubang sa dagat nya napoy suba diha nga nasa kilid nga may agas ngadto sa dagat. So nagdungan diha ang mga bunbon gikan tial sa kabukiran nya mga bunbon pod nga madala sa mga balod nitubo ang maong lugar. Nitubo ang yuta diha. So karon doon na magyutay mga kaigsuunan pod nga walay katukuran og panimalay, so nakita nila ang maong lugar na nagdaghang nagtukod og panimalay diha. Karon mo ni pangutana. Kini karon nga mga nanimuyo sa Sitio Punta. Daghan na ni mga pamilya da, mga Gindulmano ni sila. No? Lumulupyo ni sa lungsod sa Gindulman. Nganong wa man ni sila tagay og pagtagad. Nga unta mapahaluna ang ilang lugar. No? Maproteksyonan ba ang maong lugar? O di ba hinuon ang maong yuta kung naa magaling mga tagiyahan ana, no? Manegosiate man lang unta aron maihatag na sa mga namuyo sa maong lugar. Gitawag ni sila mga informal settlers. Dili squatter, ha? Murag maot paminaw ng squatter. They are informal settlers nga protektado. Protektado sa atong kagamahanan. Doon na sila katungod. Nya obligado ang munisipyo nga mupahaluna kanila kay sila mga katawhan usab. No? Katawhan, mga kaigsuunan nato nga dunay mga pangandoy sa kinabuhi. Dunay mga anak. So ipahaluna gyud na sila sa gobyerno. Karon ang pangutana. Kumusta maning namuyo sa Sitio Punta sa Barangay Tabahan? Sa akong barangay, gipahaluna ba ni sila sa gobyerno? Nabay nag-asikaso nila diha? Aron mahaluna sila. Mapanag-iya nila ang ilang gipuy-an? Wala. Kaniadto pa ni nga problema. Ang rason, wala yuta ang munisipyo nga kabalhinan nila kung angay magaling silang ibalhin. Kay daplin ko ni sa dagat. Oh, peligro ang mga kayunta mga katalagman, hazard area ang lugar. Bagyo sa panadiha. Simbakot tsunami nya perting kinabuhi. Naa diha mga pamilya naa diha. Naa ba ang munisipyo nga gihimo nga programa para aning lugar? Ang rason, why kwarta? Why yuta nga ikahatag kanila? Apan karon? Nganong makapangutang man ta? Nganong nisulod man sa atong una-una nga mangutang og 40 milyones matod pa 40 milyon utangon nato kay ipalit og yuta nya ang yuta ihatag lang ngadto sa DepEd nga usa ka national agency. Makaturunganon ba mga higala? Kamo og naminaw mo nako karon. Sentido common sense lang. Makaturunganon ba na? Kung mangutang manggaling ipalit og yuta ay niya ay nagkinahanglan nga Gindulmanon. Nay mga lumulupyo sa Sitio Punta, Barangay Tabahan, Barangay pagyud sa Mayor. Nagkinahanglan sa iyang gugma o pag-amuma. Oh, pwede, okay. Okay kayo kung mangutang
ang munisipyo ipalit og yuta unya ihatag niining mga lumulupyo, mga informal settlers nga obligado gyud ang gobyerno nga mopahaluna kanila. Okay kayo. Apan kung mangutang lang ang munisipyo para ipalit og yuta, unya ang yuta ihatag ngadto sa ahensya sa gobyerno, dili makatarunganon mga idol. Saan ang hustisya? Amo na ipangutana. Saan ang hustisya? Department of Education nga naay daghang kwarta, pinakadako nga ahensya sa gobyerno, pinakadako og budget karon tuiga. Ang gamay nga lungsod mao na hinoy manghatag. So hinatunta, no? Nakuha ninyo wa tay laing katuyuan, please, no? Usahay lagi naagyo po yung mga tao nga personal interest lang ila nga gipatigbabaw, dili maminaw kanato. Himuon patang kontrabida. Pero di na nako iksapayan mga higala. Klaro-klaro lang mga higala, pwede na gani kumuundang diri sa radyo. Oo, sa pamay akong panganduyon sa kinabuhi, no? Okay na ko. God has been good to me. No? Pinangga ko sa Ginoo. Wa na ko'y dapat pang patunayan. Apan di good na ako pwede. Di na ako pwedeng talikdan mismo ang lungsod. Di na ako na tao. Ug ang lungsod, di na ako mupahulay sa dayon. So hinatunta, no, mga ayo kong pasaylo ninyo, kang Mayor Ben Balo, mga ayo kong pasaylo, sa mga konsihal, mga ayo kong pasaylo, nga dili magkasibo. Ha? Wala magkauyo ng atong mga huna-huna karon. Katapusan akong hangyo. Please, gamitan ninyo ang inyong common sense, ang inyong sentido komon, kung angayan ba kining buhaton sa lungsod sa Gindulman, nga mangutang og ang kwarta ipalit og yuta, ug ang yuta nga napalit ipanghatag lang sa laing ahensya sa gobyerno nga wa magkinahanglan, wa magkinahanglan sa panabang. Dapat gani ang national government mao'y mutabang sa gagmayng lungsod sama sa Gindulman. Tinaot, mapaminawan kita, no? Mayor Ben Balo, Vice Mayor Senfor Labastida, mga konsehalis, pasaylo ako ninyo, apan kini mo'y tinuray na akong gibati sa akong dughan karon, ug mao kani nasa akong una-una. Dili ko pwede nga magparon ingnon aron ka makontento kamo kanako o malipay kamo kanako. Wa ko magkinahanglan niya na, no? Pwede nga inyo kong kontrahon, pwede nga inyo kong himuong kontrabida, okay ra, no? Walay igsapayan. Di na nako wa ko'y pagdumot kaninyo. Wa ko'y kaping kabubuton kung inyo manggaling kong kontrahon. Diba? Ang ako na lang unta, no? Unta, no? Atong ipatigbabaw ang kaayuhan gyud sa katawhan mismo. Katawhan mismo nga inyong gipanumpaan nga mao ang inyong alagaran. Kamusta ka, aking mahal?